Santa Teresa de Avila. Nataw si Santa Teresa sa Marso 28, 1515. Dito siya ipanganak sa dakbayan sa Avila, nasod sa Espanya. Misulod siya sa pagkamadre sa Nobyembre 2, 1536. Og sa pagkasunod tuig, miyukbo siya sa pagdawat sa kinabuhi sa pagpasakit, pag-antos, sulod sa maong bukasyon. Kinsa man ang pagkabinuhat si Teresa. Si Teresa dunay balatian sa lawas, apan anaa siya kanunay sa kadalanan. Mating init, mating ulan, mating tugnaw, wala siya ipahulay. Kanunay siyang nag-atiman sa iyang mga kaakuhan, kon prohekto, bisan wala siya igong bahandi. Apan bisan niya na, napulo o 7 ka balay kumbento ang iyang napatindog. May gasa si Teresa sa kaalam, taas ang iyang kalibri, niining bahina sa gasa. Matahom usab siya, may madanihon nga bertod og mithi. May igong katakos siya sa pagdumala sa dagkong butang og kakuhan. May malumo siya nga kasing-kasing. May konsensya. May kaisog siya ingon og sundalo sa natad sa katarungan. Apan taliwala niini, buutan, ligdong, mapabsanon, balaan. Sa katarungan, lantip si Teresa nining bahina. Gipalagpot niya ang prinsesa usa ka higayon ni ana sa walay ukon-ukon ug daduha. Gilantugi niya ang duchess sa way lipod-lipod o gilatigo niya ang usa ka hari o kasaba. Misaludo ang tagilungsod ni Teresa kaniya. Tungod siyang pagkatalagsaon, mabitaw ni adtong Oktubre 24, 1617, ang pondok sibiko sa tibok nasod sa Espanya nagtigom sa dakbayan sa Madrid aron imantala si Santa Teresa nga patrona sa tibok imperyo sa Espanya. Sa paril sa pultahan sa dakbayan sa Avila, mao ang simbahan ni Santa Teresa. Anaged kini magtindog sa gilunan mismo kanhi sa balay nga iyang natawhan. Bisan man tuod may upat na kasiglo sukad sa iyang pagkamatay, apan ang iyang binuhatan ug ngalan labas lang gihapon karon sa Espanya. Buhi lang gihapon siya sa ilang panumduman. Ang iyang matarong, limpyo, bayanihong kinabuhi, nakapabuka kanunay sa katalingbang Espanyol, bisang karong siglo kawaan. Gani ang katalingbang matuohon ni Santa Teresa, nagtuo, ang maong santa, naggiyak kanunay sa mga lider sa Espanya, tungod sa ilang paglansang sa idolihang komunismo sa nasod. Si Teresa mao'y nagpatindog, nagpalambo karon nga Order of Mount Carmel. Gawas niini, milambo ang Kristohanong kinabuhi sa katawhan. Milambo ang nagtuon sa balaang kasulatan o pagtulunan sa santos nga simbahang Katoliko. Linibo ang mga kalag nga nadani o nakakita ni Kristo. Kay ang pulong o sinulat ni Teresa makapatandog sa daghang kasing-kasing. Ang buhat ni Teresa murag dili makakita sa uban. Apan kini nakatampo og dako sa hiyas sa kababayen-an. Ang iyang kinabuhi ana kang Kristo. Dili lang kay kini iyang naangkon, kundi gilabas kini niya sa kanunay. Gipasilaab, gibayaw, gihalad sa kitas ang bukasyon so sa kakalag nga angay unta panganduyon sa tanan. Kay aniaman kita magpuyo ning kalibutan sa kalibutan og naghanggab sa hangin nga malanog sa palibot. Lisod nato napiho unsa ang maayo og daotan, gawas kon makaambit kita sa kaalam langit nun. Sa lain nga pagkasulti, di lamang kon ang kalag may usa na sa Dios, kini matugkad katahom sa kasuukan sa kasing-kasing. Ang gamot sa pagbalaan sa kinabuhi, mao ang subsob nga pag-ampo, sakripisyo, pasakit, buhat sa kaluoy,
Mao kini ang yabi nga makaabli sa mga bahandi sa kalangitan, makapabuagay sa santos nga grasya sa ingon nga paagi. Mao kini ang matang sa pagbalaan ni Teresa sa iyang kinabuhi, og nahipno siya sa grasya sa Dios. Nalig-on siya, maisog sa paylob, hait sa salabutan. Ang kinabuhi nga relihiyoso ni Teresa lahi sa uban. Daghan siyang sinulat may tungod sa pagtulunan, sa paghipno o pagputli sa Kristohanong kinabuhi. Ang iyang mga sinulat kinaham o hiningita sa kamunghian, kamadrihan, kaparian, kamisyonan. Kaya ang iyang kasuod sa Dios mao iyang gipaambit sa uban, ug iya kining gibatbat diha sa iyang mga sinulat. Mga sinulat puno og tugob sa kinaadmang langitnon. Sinulat nga may kinabuhi, praktikal, yano, apan undanon, ugdang, may kayo, sayon sabton. Si Teresa magsusulat sa butang iya nga langitnon. Busa kinabuhi ang iyang mga sinulat sa anaa sa bokasyon. Labi pa ni adtong nga kalag nga mahigugmaon og mahadlokon sa Dios. Busa ang iyang mga pag-ampo, pangaliya sa hilit og hilom. Pasakit, sakripisyo, pag-antos, din makapasuod kaniya sa Dios, gisuong sa uban nga nagpangapkap sa kabalaanan. Sa lain nga pagkasulti, ang interes sa Dios nahimong interes usab ni Teresa. Ang kahimiyaan sa Dios sa langit mo'y bugtong ambisyon ni Teresa sa iyang kinabuhi. Busa ang iyang pagigugma sa Dios, midakop sa kalayong nga langit nun, nagdilaab sa walay pagkapalong, walay pagkaugdaw. Nagaluwas ako sa mga kalag gikan sa mga inagulo, sa kasakit, pagdagmal. Ug ako nagaluwas kanila sa mga namatay apan nabuhi, gikan sa daghang kamatayon. Ang silaw nga langit nun, midadag kanunay diha kang Teresa. Dili kini ikatingala nga ang Dios nagpadayag sa daghang mga kalag pinaagi ni Teresa. Tungod niini, ang santos ng simbahan miawit og mga pagdayeg pasidungog kang Teresa, ingon nga gitugyan ngadto sa iyang mga kamot ang nasod nga Espanyol. Sa atong kabag-uhan karon, ang tawhanong kaalam, kahibalo, kinaadman, may sumbanan sa tao, din ang garbo, kaabtik, kaigmat, kahanas, sa bisan unsang matang, maoy gisimba, giludhan, giyukbuan sa tao sa kalibutan. Apan ang sugilanon sa kinabuhi ni Santa Teresa, usa ka hagit ni adtong mainiton sa Dios. Ang iyang mga aspirasyon sa lamin sa atong panahon karon, daw bisbis sa giuhaw nga buhilaman, daw hutuhot nga mabugnaw nga musapigad sa ting-init aron pagtampoy ni adtong nahubsan sa paglaom. Bisan man kita dili makasarang sa gitas-on nga nakabot ni Santa Teresa diha sa espirituhanong kahipnuan, apan mahimo nga kita makaambit sa jutay nga silaw o gilaw sa iyang kabalaanan o ikatampo sa atong mismong kaugalingong kinabuhi, pinagi sa pag-ampo, sakripisyo o pasakit, makaambit unta kita kang Santa Teresa.